Gipasigarbo sa usa ka bumbero sa General Santos City ang iyang gihimong integrated farming. Pinaagi sa pagbuhi og mga pabo alang sa iyang negosyong lechon. Samtang pinaagi sab sa mong mga pabo, dakong tabang sab sa pagpalambo sa iyang mulberry farming. Ato kining sayron sa report ni Efren Mama. Sa ilalom ni ining 300 ka punuan sa mulberry nga gitanom sa usa ka luna sa Nopol B, Barangay Mabuhay, General Santos City, makita kining gatusan ka mga binuhing pabo. Binuhi kini sa usa ka bumbero nga si FO2 Glenn Persitulio nga naka-assign sa fire station sa Alabel, Sarangani. Kung mga pabo, sila tugtusik sa mga unwanted na mga grass ba na mag-ilog sa nutrient sa atong mulberry. Tapos, syempre, ang iti sa pabo is our kining organic fertilizer. Natural feeding ang iyang pagpadako sa mga pabo sama sa pagkaon nga gikan sa ginaslice nga punuan sa saging. Apan gumikan sa medyo ubos ang kita sa pagpamaligya og live nga pabo. Ang iyang diskarte mao ang pabo lechon. 12 hours kuno ang marination ni ini ug ilechon sulod sa kapin 2 ka oras depende sa kadakuon. Mabaligya kini sa 500 pesos per kilo. Humok. Mura lang sa manok. Gumikan hina sab ang kita kung magsalig sa mulberry picking, nakahunaw na siya nga maggama og produkto gikan niini sama sa homemade mulberry iced tea. Gikan kini sa preskong dahon sa mulberry nga ginapauga gamit ang food dehydrator sulod sa 3 ka oras. Dunasay mulberry super juice drink gikan sa extract sa hinog nga bunga sa mulberry nga makuha pinaagi sa pressure cooking. Kining dark manggod mao na siya yung sweet. Kani manggod mga dili pa kayo matured, no, kaning red, medyo maasim pa siya. Rich in vitamin C po siya. Kani siya sweet na siya, pero diri pod sa kaning sweet na po siya, diri po nato giproduce ang katong mga juice. Mga kapuso, atong tilawan ang pipila ka mga produkto nga made of mulberry. Sama aning mulberry iced tea. Very refreshing ug sama lang siya sa mga iced tea nga atong matilawan sa market. And mas lami siya ug ma-feel mo ang aroma sa mulberry. Laing produkto sab ang ginatawag na mulberry super juice. Tamis siya ug naibaw-an nato nga mas healthy siya, especially katong mga into healthy lifestyle. Proud sab ang asawa ni FO2 Glenn sa konseptong farm to table ni ini sa pagpa-farming. Siyempre proud ako sa husband ko, naka-invento siya ng ganyang klase ng produkto. Masarap talaga siya, then good siya sa lifestyle ng mga tao. Ang maong integrated farming nga dunay added value, gina-encourage sab sa ubang mga mag-uuma sa syudad, sumala sa Office of the City Agriculturist sa Gensan. Kaya kung magsalig lang kita og kaning raw nga produkto, so lesser ang value. So kung mag-value adding ta, mas mutaas ang kalidad o mutaas pod ang value. So mutaas pod ang atong income. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.